Usa ka barangay chairman nga sakop sa syudad sa Naga ang nadakpan sa gipahigayong entrapment operation sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation, NBI Sevro, uban ang Bureau of Internal Revenue kon BIR kini tungod sa pagpalsify sa deed of absolute sale sa luna sa yuta ug certificate authorizing registration. Sayra nato ang detalye nining report. Sa videong kuha sa NBI Sevro, makita usa ka lalaki nga naglingkod sa bahay kubo uban. Ang duha ka babae samtang nagpadong ang usa ka van. Iyad ay kini sa NBI operatives nga mipahigayon og operasyon di nasakpan ang subject nga naghupot og mga mini nga dokumento lakip na ang deed of absolute sale ug ang certificate of authorizing registration. Gibasahan sa NBI sa iyang katungod ang suspek atol sa pagsikop nini ug gidala usab siya sa buhatan sa NBI Sevro. You have the right to remain silent. Anything you say can be used and may be used against you in the court of law. Gitumbok sa NBI ang mga lalaki nga si Eden Hira Nukon, 42 anyos, kapitan sa Barangay Tinaan, Dakbayan sa Naga, kinsa nadakpan ni adtong Agosto 24, 2024 sa Pinoy-ana niya. Gingong gifalsify niya ang BIR e-card nga gipresentar sa suspect ngadto sa Register of Deeds aron mabalhin ang titulo sa yuta dito sa lungsod sa Moalboal ubos pangalan sa namatay na niyang inahan. Unang nadakpan sa entrapment operation sa NBI ang duha ka mga sinugo sa kapitan. Pagproseso sa mga dokumento, kinsa mikanta nga ang kapitan ang nagsugo kanila hinungdan nga gihimo usab dayon ang hot pursuit operation ug nadakpan ang subject. 2 counts of violation of falsification of public documents, Article 172 in relation to Article 171 in relation to the Cybercrime Law, Republic Act 10175, as well as the National Internal Revenue Code. Samtang gipadayag sa mga opisyal sa BIR nga hugot ang ilang kampanya batok sa mga mangingilad nga mogamit sa ilang buhatan sa illegal nga kalihukan, lakip na ang pagpamiki sa mga dokumento. Gipakita sa BIR kung kiunsa nila pagsiguro nga fake documents ang gipresentar sa suspect. Pinaagi sa ultraviolet light diin nakita ang mga security features sa original nga documents. For this transaction alone, we stand to lose almost 1 million in tax collection from the payment of capital gains tax and the documentary stamp tax. So I urge our taxpayers not to follow this kind of people. Gawa sa kasong ginuso ngadto sa piskalya, pasakano sab sa NBI ug sa BIR ug laing kaso ngadto sa ombudsman ang kapitan tungod kay aduna kini posisyon sa gobyerno. Mupahigan usab og halapad nga investigasyon ang NBI sa posibilidad nga adunay kakonsabo sa sulod sa mga buhatan sa gamhanan ang dinakpan. Nasayran nga aduna na kini laing mga kaso pa nga susama gihapon nga mudos. The investigation and subsequent operation that led to his arrest is important because this criminal activity undermines our torrent system as well as the revenue collection effort of the government. These criminal activities, if goes unabated, will create chaos. Gisuwayan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa dinakpan apan mitago kini. Pinakarakterisa sa detention facility sa NBI ang ilang nadakpan nga barangay kapitan. So atong kuhaan o pamahayag no say niya kung hatag siya. Okay ka, mayong adlaw nimo. At least kung willing lang ka magpa-interview, komento sa imuhang side, pwede na ito ma-air ka. Kauban si Rod Prado o Glance Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.